Kining santos nga misa gipahingot usab Setyembre 26, 2021. Alang sa mga pasalamat o mga intensyon ni Reverend Rogelio Del Monte Jr. sa Australia, Teresa Agustin o tibuok pamilya sa New York, Hamago, Lim o Encarnacion families, Tanim, Kelem, Laser o Saria families, Velos, Dikang o Nonan families, Tamin, Kelem, Laser o Saria families, Luzon, Ramos, Kabasag, Herosa, Kaapo, Naib, Valeser families, Cajeras, Villaflores, Seco families, Balvestre, Cago, Namukot, Pakulba o Patagok families, Hilio o Peralta families, Riselia, Roble o pamilya, Lagumbay, Lauros o Baloran families, Godelos, Dacayo, Istiliori, Damasco o Xelan families, Hunyo, Ingio o Hodilya Apostol families, Glen o Glani, Hurumat o mga pamilya, Garcia, Ibanez o mga pamilya, Oscar Mesa, Ryan Rodriguez, John Bermingo, Erwin Kaliki, Mark Baduco o Buhing Polong Community, Fountain of Divine Love, San Isidro College. San Isidro Labrador Diocesan Multipurpose Cooperative, Seldenco, San Isidro College Employees Cooperative, Sisenco, Bukidnon Association of Catholic School, BUACS Incorporated, Bukidnon Bank, a Rural Bank Incorporated, Joseph Coas, Jean Lagoro, Girly Bibs Yango, Sheila May Dinoy, Jezreel Tapisoria, Manilin Pusin, Marvin Balicuatro, Ramieza Joy Sanchez, Olivia Istamo, Gia Sarema, Crizel May Veriales, ay tuling o sa tanan nga kamulong nakuha sa licensure examination for teachers. Christine Nunez o sa tanan nga makuha sa CPA licensure examination. Excel Clives Ole o sa tanan nga makuha sa Civil Engineering Board Examination. Alang sa inaanali o himpit nga kaayuhan nila ni Nene Piñaranda Lauros Lagumbay, Dorote Portal LC Esta, Filicadag Abatayo, Eugene Aves, Joko Sikuya, Father Mateo Sanchez SG, Joseph Villon, Mike Ochate, Rica Joy Guillermo Aguilar, Tele Montemayor Lopez, Emelda Caluya, Hilio Ranili, o sa tanan nga nag-antos sa COVID ug sa cancer karong mga panahona nga mga anaa sa panimalay, isolation centers o mga anaa sa balay tambalanan. Alang sa kapahulayan sa mga kalag nila ni Father Crizaldo Punto, Jomdel Ravena, Pablito Hoyat, Adrian Tolusan, Johnny Suelo, Genevieve Aguilin, Lydia Casanova, Vidala Torres, Jeneline Cortez, Manuela Arcaya, Roberto Arcaya, Ivan Anthony Mercadia, Raul Absuelo, Edgardo Berbigan, Lodovico Gilelang Sr., Doria Topas, Tess Amazon, Rodrigo Awitan, Danny Kumabig, Nick Kumabig, Vivencia Omeres, Elena Omeres, Nena Magallanes, Moria Decang Nunan, Ilesio Seriaca Monica, Bernardo Sr., Eduardo Gaudencio, Bert Maigo, Cipriano, Cristina, Salvacion, Julieta, Jacinta, Joveto, Rico, Binaventura, Robert Tatan, Emilio Neri, Celeste Mendoza,
Mercy Racoma, si Rolina Subarao, Charles Nelson Perez, Nilda Galilea, Alfred Mantalaba, Jesus Soriano, Philemon Odolio Jr., Hazel Lim Encarnacion, Mary Jane Soquinho, o sa tanan mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang wala na yung naginumdum kanila. Setyembre 26, 2021. Ikaw hag-unom nga Domingo sa tuig. Tema: isalikway ang tanang babag sa gingharian. Mga igsuon, matag usapan nato adunay nagkalain-laing tumong sa kinabuhi. Apan, isip sa mga Kristiyanos, ang atong kinatubuk-ang tumong mao ang pagkabalaan o ang magkasulod sa gingharian sa Dios. Sa atong ebanghelyo karon, gihatagan kini og dakong pagtagad sa atong Ginoong Hesus. Unsa man ang mga kababag-on sa pagkabot sa gingharian, putlong kini kay mas maayo pa nga kulang kitag bahin sa lawas kay sa itambog sa kalayo. Mao nga panikamutan nato nga undangon og isalikway ang mga buhat sa atong lawas nga nagpamahilayo kanato adto sa Dios. Karong Dominguha, ato usab gisaulog ang National Seafarers Day. Atong giampo ang atong mga igsuong nagalawig o nanginabuhi sa kadagatan nga sila usab nagkamot sa pagbuhat sa mga butang nga magdala ngadto sa gingharian sa Dios o isalikway ang supak niini. Manindog kita alang sa pasiunang awit. Sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Mga igsoon, magpadayon kita pagsalig sa Ginoo bisan ning mga kalisdanan nga atong giagian niining panahon. Ngunit man isalig nato kadtong mga pamulong kuha sa licensure examination for teachers o kadtong mga nalag-andam alang sa Certified Public Accountants Licensure Examination o sa Civil Engineering Board Examination. Aron kita may mong andam sa pagsaulog nining Santos nga Misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako yamo, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angayang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuy ako, ang Santa Maria kanunay ulay, sa kanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadkon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa kalikasan.
ikaw sa imong gahom, nga walay katapusan diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayon na ang paghukom kanamo sa imong mga hatag sa gugma, ug tabangi kami pagkugi sa paglakad, nganha sa kinabuhing tunhay, nga imong gisaan, ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong ginharian. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga numeros. Unya gikunsat ang Ginoo diha sa panganod ug misulti kaniya ug gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moises ug gihatag kini sa kapituan ka pangulo sa Israel. Sa diha na kanila ang espiritu nanagna sila apan sa hamugo lamang nga panahon. Duha sa kapituan nga pangulo nagabilin didto sa kampo, ang usa sa Eldad ug ang usa sa Medad. O mikunsan usab kanila ang espiritu o kapil sila niadto ni panglista apan wala sila makaadto sa tulda. Musa nanagna sila dito sa kampo. Unya usa ka batan-on midagan ngadto kang Moises ug miingon, si Eldad ug si Medad nanagna dito sa kampo. Ug si Josue nga anak ni Nun, alagad ni Moises ug usa sa iyang mga sinaligan miingon, Sir, sa taas sila, apan si Moises ni miingon kaniya, nasina ka ba tungod og alang kanako? Kaayo unta ko nibutang sa Ginoo ang iyang espiritu nga nasa iyang katawan ug silang tanan mahimo nga mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Sa Diyos. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong Kasing-kasing. Ang balaod sa Ginoo hingpit nagaalima sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan naghatag og kinaadman sa tawo nga yanok. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalumtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Bisan ang imong sunugoon, nagabantay kanila, makugihon kaayo sa pag-amping nila, apan kinsay makasusi sa nagkulang. Linisa ako sa akong mga kalapasan nga tinagungan. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Sa sala sa pagpagarbo, santaa ang imong sunugoon, ayaw kini pahariya kanako, unya walay kapasangil kanako ug maningkawas ako sa bukat nga sala. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Kamong mga dato, panghilak o paghinatay kamo tungod sa mga kabul-anan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi nangadunot ug ang inyong mga listi gipangmutkot sa anay. Gitayran na ang inyong hulawan ug salapi ug ang taya niini mahimong saksi batok kaninyo ug sa sama sa kalayo magaot-ot sa inyong lawas. Niini katapos sa mga adlaw, nagtigong kamong mga bahandi. Pamatian ninyo ang tuwaw sa suhol sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahay nga wala ninyo ihatag. Ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot na dungog sa Dios, ang Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa kalibutan, luho kaayo ang inyong pagpuyo o nagpatuyang kamo sa kahilayan. Ipatambok ninyo ang inyong kaugalingong kagana sa adlaw sa pag-ihaw. Gisilutan o gipatay ninyo ang tawong walay sala. Siya musukol kaninyo ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
pagtubahan ang hari nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, kadait dinhi sa yuta ug himayat dito sa langit. Alleluia. Ang Ginoo anaa kaninyo. Nanausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kami usa ka tawo nga nagpapahawa og mga yawa sa imong ngalan. O gibadlong namo siya, kay wala man siya magsunod kanato. Og si Jesus miingon, ayaw ninyo siya higdi, kay walay tawo nga magbuhat og milagro sa akong ngalan, ug makabahimo sa pagpanghimaraot kanako sa kalit lang. Kay ang gili batok kanako, dapit kanako. Kay bisan kinsa nga mapainom kaninyo usa ka baso ng tubig tungod kang Kristo, kamo sa pagkatinuod nag-ingon ako kaninyo nga dili gayud siya kawatan sa iyang ganti. O bisan kinsa nga makapahisokamot sa usa niining mga labing gamay nga nagatuo kanako, labing maayo pa kaniya nga higtan o usa ka dakong galingan nga bato likos sa iyang liog o itambog siya ngadto sa dagat. O kung ang imong kamot makapahisokamot kanimo, putla kini, labing maayo nga pakanimo nga mosulod nga pungkol ngadto sa kinabuhi kaysa adunay duha ka kamot nga mahiadto sa impyerno ngadto sa kalayo nga walay pagkapano. O kung ang imong tiil makapahisokamot kanimo, putla kini, labing maayo pa kanimo nga mosulod ngadto sa kinabuhi nga bakol kaysa adunay duha ka mga tiil nga itambog ngadto sa impyerno. O kung ang imong mga mata makapahisokamot kanimo, lugita kini, labing maayo pa kanimo nga mosulod sa gingarian sa Dios nga usaray mata kaysa adunay duha ka mga mata nga itambog sa impyerno, din ang ilang ulod mamatay, dili mamatay, ug ang kalayo dili mapato. Mga igsoon, Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. ang Espiritu Santo gasa sa Dios alang sa tao. Kinahanglan pangayoon kininiya o pangayoon sa tao sa tumang pagtuo kay ang Dios muhatag gayud kaniya. Mao kini ang nahitabo kang Eldad o kang Medad. Samtang nag-ampo si Moises alang sa grasya sa Espiritu Santo sa 70 ka mga tao, si Eldad ug si Medad wala dito ato sila sa ilang kaugalingong kampo o bisan kalayo sila mitugpa ang Espiritu Santo ngadto kanila. Nanindot kining giingon ni Moises, no? Kaayo unta kung ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu nganha sa iyang katawhan ug silang tanan mahimong mga propeta. Kaayo unta kung kitang tanan mangayo sa Espiritu sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kultura natong mga Pilipino ang magsunod og idolo. Kasagaran kanato nagpaluyo sa mga tao diha sa mga sini, drama, mga pasundayan kabahin sa tinuod nga kinabuhi, musika, paugnat sa kusog, politika ug relihiyon. May suod ako nga higala nga miingon kanako nga hangtod sa iyang kamatayon, dili gyud siya muundang pagsuporta sa iyang kandidato nga karon nag-alagad sa kagamhanan. Bisan unsa daw ang isulti sa ubang mga tao, bahin sa iyang gisuportahan. Bisan kung kini kabahin sa pagpangurakot, sa wala pagtahod sa tawhanong katungod, o dili maayo nga pag-alagad, dili gayud siya muundang pagsuporta kaniya. Diha sa social media,
makita nato nga daghan kaayo ang mga Pilipino nga Katoliko nga sama o kinaiya sa akong suod nga higala. Kadaghanan kanila nakahuman sa taas nga ang sa edukasyon. Apan wala mo gamit o wala nila magamit ang ilang kritikong panghuna-huna o mapandayong pagtino sa atong katilingbanong kahimtang. Nganong napakyas man sila sa paggamit sa ilang edukasyon aron kritikong masuta ang abilidad sa ilang isuportahan sigun sa ilang pagkatao nga makita sa ilang kinabuhi o mga panglantaw nga gipadayag diha sa ilang mga desisyon nga kadaghanan wala mahasubay sa unsay angayan sa pagpangulo o pagpangalagan. Ilang gianalisa ang kahimtang nato apan sayo ang mga salamin na ilang gigamit. Ang unang salamin mao ang gitawgon og political separation. Ang political separation mao ang pagbutang sa politika isip nagbarok sa iyang kaugalingon o nagdumili sa pagtutok sa relasyon o epekto niini diha sa kinabuhi sa katilingban. Ilang gibulag ang politika sa kinabuhi. Ilang gitanaw ang politika isip walay katapusang bugno sa managkaatbang nga partido sama sa duha ka manok diha sa Bulangan. Apan sukwahi diha sa Bulangan, diin ang makadaog mo ay makadala sa patay. Apil ang manok nga napildi. Ang politikanhong Bulangan, alang kanila nagpadayon o nalingtan nga ang pinili ay mao'y pagbutang sa napili nga angayan unta nga moalagad sa katawhan. Ang atong mga politiko nagpabiling politiko bisa nakadaog na. Gidahom unta sila nga mahimong mga batid sa pangagamhanan, statesmen, o mapaubsano mag-alagad sa katawhan. Ang dakong rason ni ining maong kahimtang, mao nga kitang mga Pilipino nagtan-aw usab sa politika sama ni ining kahimtangan. Busa ang atong mga politiko dili gayud hingpit nga nag-alagad kanato kay ang ilang giakata mauman ang ilang partido inay ang katawhan aron masuportahan ang ilang politikanhong pangandoy. Panila wala kita magtagad aron pagtul-id niini makaluluoy ang yanong Pilipino. Dali na kayo pikon ang ilong o magsunod-sunod lamang. Ang ikaduhang salamin mao ang kulturalhong sistema sa sakop o tao nga atong nakatunan sa atong mga kasinatian sa kasaysayan. Naanad kita nga ubos sa kinsakupan sa usa ka tawo o pamilya. Gi-impluwensihan kita nila nga sila ang sundon sa bisan unsang desisyon nga ilang himuon bisan kung kini makadaot na sa kinatibuk-ang sistema. Kini nasumpayan pagayod sa atong kinaiya sa utang buot nga kultura, utang na loob ingon sa Tagalog. Ang atong personal ug mga habit sa pamilya aron makalingkawas sa law nga kakabos, kadaghanan ubos sa mga personahe o pamilya nga adunahan ug mao'y mitabang kanato bisan adunay mga panahon nga ila usab kitang ipanamas-tamasan. Apan tungod kay sakop man lagi kita o tao kita nila o tungod sa atong utang buot nahimo kitang ilang mga sumusunod. Gidaladalan nato kining maong kinaiya diha sa atong kinabuhi, ilabay na diha sa politika. Ang ikatulong salamin mao ang personal identification. Mahilig kay kita mga Pilipino niini. Konektado kini sa ikaduhang salamin. Katong sakop o utang buot.
Kasagara, mahilig kita sa pagbutang sa atong kaugalingon sa mga kasinatian sa pag-antos o magpaloy kita kanila nga samag kasinatian kanato apan nakalingkawas o nakasukakot niini. Atong gaangkunon ang iyang kalampusan nga daw atua o ang iyang istorya gikan sa kakabos ngadto sa pagkabahandianon o ganahan kita nga ingnon nga uban kita sa iyang balon. Mao kini ang hinungdan nga ganahan kayo kita nga mopaluyo diha sa paugnat sa puso, pagwapahay o pagwapuhay, mga tigi sa tinuod nga kinabuhi o drama-drama sa kahaponon o kagabihon. Diin atong gibutang ang atong kaugalingon nga mao ang gilupigan o mupakpakita kung siya manimalos na at tubangon o suklan ang naglupig kaniya o makadaog pagayod siya. Panwala nato damha nga nahimo na usab Hinuon kita tigpanglupig o tigsuporta sa mga tigpanglupig kinsa nagpaila sa ilang kaugalingon nga nilupigan sila kaniadto. Kadaghanan ang ilang istorya dili tinuod. Namakak sila aron danihon ang suporta ni adtong wala magpakabana sa pagsusi o pagsuta sa kamatuoran. Kini maong mga kinaiya o gipakamithi sa mga Pilipino milungtad ngadto sa pagkapanatiko. Ang mga diksyonaryo o mga encyclopedia nagpintal sa pagkapanatiko isip o sa kalawang o walay po pangutana nga pagsuporta nag-aliwaros nga debosyon o daw gibayaw nga kasibot sa pagsunod o pagpanalipod sa usa ka politiko, lider nga relihiyoso o kadtong nalampuson sa arte o sa ilang pag-astang sa kakabos paingon sa pagkabahandianon. Ang salikwaot niini kay wala gani makaila sa panatiko ang iyang giidolo. Tanawang gani ninyo. No, usahay grabe ato yung pagdipinsa. Pero pangutanon ang politiko kaila ba siya sa imo? Wag din tao. Bisag sa kukulang sa gumingki. Ang problema niini mga kining kulturan kong mga kinaiya gigamit sa kauban natong mga Pilipino aron kontrolahon ang iyang gihapong igsoong Pilipino alang sa ilang politikanhong ginansya o bintahe. Dako o lawom ang pagbaliko niini sa pagtuo sa Pilipino Katoliko. Ngun pa sa Katisismo sa Katolikong Simbahan, numero 150. Ang pagtuo mao ang pagtahan sa kaugalingon ngadto sa Dios. Sa samang pagkaagi o dili mabulag gikan niini, usa kini kagawasno pagtahod sa kinatibuk ang kamatuoran nga gipadayag sa Dios. Wala kita tawag ka sa Dios nga mahimong panatiko kaniya. Itawag kita sa Dios nga mahimo magtotoo kaniya. Ang pagtuo sa Pilipinong Katoliko kasagara apektado ilabi na kanila nga kulang sa pagsabot sa katisismo o naglisod sa pagtubo o pagbiya sa kaugalingon gikan sa pagkapanatiko ngadto sa pagkatinuod nga magtuto sa Dios o sa iyang simbahan. Mas maminaw pa sila sa mga sugilanon sa mga politiko o sa mga tabi-tabi sa kadaplinan kabahin sa mga tao nga ilang gipaluyuhan o gidahi kaysa pagtuman sa mga gibuhaton sa atong pagtuo nga lalawat nato panahon sa bunya. Usahay dili na ko masabtan. Gatalikdan nato kining maong mga tahas. Pero sa panahon sa kalisdanan, mudagan kita balik ngadto sa Dios.
isa kini nga ang ayan pamalandungan natong tanan. Inay atong isalot ang atong pagtuo ngadto sa atong kultura, ingon man isalot ang atong kultura ngadto sa atong moral nga kinabuhi, ato hinuon silang gibulag. Busa ang atong malipayon ug silindi nga mga pagsaulog ug pagpadayag sa pagtuo wala mamunga ngadto sa atong moral nga kinabuhi ug nakaapekto kaayo sa atong personal ug pamilya, katilingpanon, kulturalhon, ekonomikanhon ug panalapi, politikanhon ug kinaiyanhong mga pag-asdang, mga desisyon ug mga buhat. Sigun sa estimasyon, 85% sa mga Pilipino mga Katoliko. Apan niining 80%, dako kaayo ang posibilidad mas daghan ang fanatiko sa ilang mga idolo kaysa mga matuod nga magtotoo nga motuman sa misyon ni Kristo nga nadawat panahon sa bunyag. Maminaw unta kita. Maminaw unta kita sa pahimangno ni Hesus diha sa Ebanghelyo aron dili kita mahimpuntong pawak ngadto sa gihina. Nga sa iyang mensahe diha sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 9 bersikulo 48 siya nagkanayon. Ang gihina dito sa gihina diin ang atong mga ulod dili mamatay o ang kalayo dili mabago. Moabot ang panahon mabaliktad ang tanan ug ayaw gayud kini panganduya. Ingon pa sa ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni Santiago, moabot ang panahon nga kamong mga dato manghilak ug maghinakay kay matod sa mga kay tungo sa mga kagulanan nga budangat kaninyo ang inyong mahandi mga dunot ug ang inyong mga bispi koton sa anay. Posibleng figurative kini. Kaya ang pagtulunan sa Diyos kanunay nagtudlo sa baliktad. Di ba sa mga kabalaanan siya nagkanayon? Bulahan ang mga kabos. Kaya tagan sila sa Diyos. Bulahan ang mga nanagsubok. Kaya lipayon sila sa Diyos. O sa iksuon, iyang palapi, umalandungi, kung usa ka sa pangatiko karon, kinilang ang simple na pangutana na ilhan kabagayon sa imo isuportahan o ipanaligdan. Ang pagtuo kang Hesus may magluwas ka nato gikan sa atong fanatikong kultura o kinaiya. Mamahimo ang takitang tinuod ng mga magtotoo, matinud-anon sa atong misyon diha ni Hesus o sa iyang simbahan, kay sa mga fanatiko sa atong mga idolo nga wala gani makailaka nato sa personal. Pamalandungi kayo sa dili pa mabalinto ang tanan. Amen. Nanindog kita atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa ka Dios ang Amahan ang makaragahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato ako sa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala kay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usab kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga nahimo ang tanan, tungod kanato mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, ug sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay,
o nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa sakros sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya og namatay bilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya mamaymayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisigba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagailak ko sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkawanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Panglantaw, tahas o sutungo sa San Isidro Labrador Cathedral. Kitang tanan o sa kamaampuon o matinud-anong pamilya sa gagmayng simbahan ng Katilingban, nakagumot diha sa pagtuo, paglahom o paghigugma, sama sa panigingnan ni Virgin Maria na hiusa sa Balaang Trinidad uban sa pagpangaman sa San Isidro Labrador. Kami ang mga parokyano sa San Isidro Labrador Cathedral maningkamot sa pagkapot sa pinatibuk-ang kalambuan sa gagmayng simbahanong Katilingban, pinaagi sa pagpuyot sa Eucharistia, pagpagahom sa mga kabos o pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ang tanang mga ginikanan, labi na ang mga amahan, mamahimong modelo sa pagsimba sa adlaw Domingo o sa mga bitamot nga balaang adlaw o sa pag-apil sa BC session. Ang tanang parokyano rin ay pagtugma o debosyon kang Santa Maria o sa mga santos. Ang tanang parokyano magkakaton sa bisik ang pagtulunan sa katolikong pagtuo nga gibase diha sa Biblia, balaang tradisyon o sa otoridad sa pagpanudlo sa simbahan. Ang tanang pamilya adunay Biblia na kinigibalaan ibasa nga maampuon o nahimong iya sa pagkinabuhi. Ang tanang parokyano mahimong membro o moapil sa BC session. Ang tanang parokyano madasig sa pagsamot sa programa sa diocese, moapil ko kay makatabang ko. Ang tanang parokyano magkakaton sa paghatag sa ikapulo o tithes. Ang tanang parokyano manginabot sa pagatiman sa pinayahan, good governance o social justice. Mag-ampo kita nga unta ang Espiritu Santo hilihok dinhi sa atong katilingban aron ang gingharian sa Dios mahimong usa ka kamatuoran nga ani kanato. Ang atong itubag, Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Mga pangulo sa atong simbahan, ang atong Santo Papa Francisco, ang atong Obispo Noel, ang tanang mga obispo o kaparian sa kanunay magpabiling matinud-anon ug buhing larawan ni Kristo dinhi sa atong katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga ang mga ahensya gobyerno magtinabangay sa pag-atiman sa mas bagang tuot sa katawhan ug dili sa personal nga mga interes lamang, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga ang tanang Kristiyanos magtinahuray sa usag-usa isip mga tinun-an sa maorang Kristo ug makaila sa maorang Espiritu Santo nga naglihok diha sa tanan ug nagdala kanato ngadto sa kahiusahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga ang tanang nanipalad ug naglawig sa mga kadagatan, magpabiling matinud-anon ngadto sa ilang mga pamilya, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga makapahulay ng malinawon ang tanang mga kaigsuunang nangamatay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Yan po nato sila nga nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan, katong nga nagsaulog sa anibersaryo silang ordinasyon, profesyon, konsagrasyon, ingon man sa kasal. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu, nga makasugakot ug makalabang kitang tanan, niining pandemya ug kadtong mga nangataptan.
labi na ang mga nanaglisod sa paginhawa, patagan sa espiritu ni ining maong grasya, o kadtong mga nagsakit o kanser, hatagan usab sa kaayuhan, nga mao'y ilang ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahay kami sa imong Espiritu. Nagkadtong kamulo karon nagkuha sa licensure examination for teachers. Hatagan sa grasya sa Ginoo sa mga panguna-una, na hinumduman nila ang ilang mga review o mga titunan o kadtong mga nag-andam alang sa CPA licensure examination o sa Civil Engineering Board examination. Hatagan sa Ginoo sa mayong panglawas o nga makalahutay sila sa ilang pagpangandam o sa eventual nga pagkuha sa maong mga pasulit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahay kami sa imong Espiritu. Sa hilom atong ihalad ang atong mga personal nga katuyuan. Gamhanang Amahan, ipadala ngan hikanamo ang imong espiritu aron sa pagtultog kanamo sa dalan ngadto sa imong gingharian nga nagalungtad hangtod sa kahangturan. Amen. Daigon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kagahuman, kay gikan sa imong kamugyatago, na dawat namo ikan kanimo, kiningpan nga abot sa iyo, tag ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi, alang kanamo. Daigon ang Diyos, hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangyatagon, na dawat namo kining imong gihalad kanimo, ang binong abot sa iyo tag ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alam kanamo. Daigon ang Dios hangtod sa kahangturan. Ginoo, madawat mo ta kami ug kining sakripisyo ang gihalad sa kasing-kasing nga paubsanan ug mahinulsol. Ginoo, kasi ako sa akong kadautan o kinuloy ako sa akong kasalanan. Mga igsoon, pag-ampok kamo, aron ang ako o ang inyong sakripisyo, dawaton ng ta sa Diyos nga mahan, makagagahon sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa kaluoy, dawata ang among mga halad, o himo kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoong. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manao usab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay magkagahom sa tanan, angay ug matarong gayud mo nagpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Pinaagi ni Kristo ang Ginoo, pinaagi siya ang pagpakatao, iuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi siya ang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha siya ang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi siyang pagkayag balik kanimo, diha sa himaya, giablihan niya ang kanamo, ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadayeg sa imong himaya, ug nagaduyog sa tanan mong mga santos, diha silang walay punong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, o sana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, o sana sa kahitasan. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala mong Espiritu aron pagsantos, nining mga gasa,
aron mahimo kini alang tanan nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang kaugalingon, ikuha siya ang pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon ni kuha siya sa kalis, nagpasalamat kayo pag-usap, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawata kini ang Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ula lang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayan at pagkabanhaw ni Kristo, naghahalag kami kaning amahan, ilingpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga maatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma, ba ni Francisco among Papa, ni Noel among Obispo, mga tanang mga kaobispuhan, mga kaparian, mga diakono, mga konsagrado, ug mga misyonero. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Sabi natin yung mga pangalan gihalad sa altar karon, kadtong mga wala na naghinumdum kanina, kadtong mga nangamatay sa injustisya, kalamidad, disgrasya, gubot, gubat, katalakman, mga nangamatay sa sakit na kanser, ingon man sa COVID. Malaumon ang banaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dahil silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naon. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, lakta sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak, kay pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagahong amahan, diha kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, sa talaga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang ginarian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kita ta karon ang timahan sa pambanag inigsoon. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini si Kristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang ning iyang bangkit. Ginoo, dila pa nga imong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang nga mamaayo ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Alang sa mga anak sa panimalay, ang buon ang akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagato ako, nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanan, o ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umarikas akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Ang puni ko ikaw sa mag-ani akauban kanako. Ang hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nga na kanimo. Iyo itugot nga ako mahimulat kanimo. Amen. In his time, in his
O Ginoo, himuha nga kining misa din among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit, kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Oratio Imperata. Maluloy-on ug mahigugmaong Amahan, midangog kami kanimo diha sa among paminahanglan, nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19 nga nakahasol pag-ayo ug gani ni kalasla sa daghang kinabuhi. Kami karon ang amuyo kanimo, tan-awa kami nga puno sa paghigugma ug pinaagi sa imong nagaalim nga kamot, huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Ibalik ang among paglaom ug likuna ang among pagtuo. Nangamuyo kami na imong giyahan ang mga tao nga gitahasan sa pagpangita sa tambal ng maong sakit ug aron masumpo na kini sa pagkaylap ug pagpanakot. Kami nagapasalamat kanimo nga adunay mga bakuna nga nahimo gumikan sa imong paggiya. Panalangini ang among mga paningkamot na magamit kining mga bakuna aron mawala na kining pandemya dinhi sa among nasod. Nag-aampo kami alang sa among mga health workers na sila magserbisyo ngadto sa mga masakiton uban ang katakos, dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Ihatag kanila ang maayong panghunahuna ug panglawas. Kalig-on diha sa ilang matinud-anong pag-alagad na sila mapadalipdan gikan ni maong sakit. Nag-aampo kami alang kanila nga nag-antos tungod ni maong sakit. Hinaot na mapabalik ang ilang maayong panglawas, panalipdi ang mga nag-aalit at timan o nag-aamuma kanila, o sa mga nangamatay na, pahulay nga dayon ihatag kanila. Ihatag kanamo ang grasya ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kami mulihok ug matrabaho alang sa kaayuhan sa tanan ug motabang sa mga nanginahanglan. Hinaot ng among pagtagad o paghigugma alang sa usa-usa magpabilin bisan taliwala ng maong krisis ug magdala kanamo ngadto sa kabag-uhan ug kabalaan. Kinintanan among ipangayo, tinabi sa mong Ginoong Kristo imong anak, kinsa nagapuy ug naghariban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. O Dios, o Santos nga inahan sa Dios, nagadangog kami ubos sa imong pagpanalipod, ayaw tamayang among pangaliya, pinunuan wasa kami kanunay sa tanang katalagman, o mahibayaon ug balahang Birhen. Amen. O mahal na Senyora, kaayuhan sa mga masakiton, kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo San kami. Roque, Iampo mo San kami. Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Isidro Labrador. Iampo mo kami. Ang Ginoo maanaag kaninyo. Nausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Sa matag panalangin ang inyong itubag. Amen. Ang Diyos sa tanang kahupayan, maghikay unta sa inyong mga adlaw diya siyang kalinaw, ug maghatag kaninyo sa mga grasa sa iyang panalangin. Amen. Magluwas unta siya kaninyo kanunay sa tanang kasamo, ug maglig-on sa iyong kasing-kasing diha siyang gugma. Amen. Mulabang unta kamo niining kinabuhi nga buhong sa mga hatag sa paglaom, pagtuo ug pagigugma, ug makugihon diya sa mga mayong buhat aron mulampos unta kamo pagdangat sa langit nga walay katapusan. Amen. Ug manalangin kaninyo ingon man sa inyong tagsa-tagsa kapamilya, gagmayng simbahanong katilingban ug mga kapunungan. Ang Dios nga makaragamo sa tanan, nga mahal, ang anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang Santos nga misa, manglakaw kita ug puy-an nato ang atong pagtuo. Salamat sa Dios.